Ada mo ati-atihan dai. Grabe ka. Puro man tuo ag tiil. Pag hindi ka sa mataga ka diha. Good morning guys. Sa duha naligo ni Kimyat guys. Oy, galimutan ko nog bang gamatoy. Guys, dira balbasin nga hangi palit gahapon amo nang ipurga karon sa mga kanding. Tawag kanding yukat na kuya. Kabayo, nara kayo. Magpapurga ka ni kag-apilyo. Nara ka diha. Dari na mas oro yung ibutang guys. Kaya madyo nang ini kagabiin ay mangusig. Kaya delikado na dari sa buhol. Sus, Ginoo. Nanay mga tulis. Ano may kuha kung sa bagay. Yung matulis dari sa bahay. Hindi na guys. Inam ngi. Sabi. Unsa mama. Kubati ya. Si papa mo tingal. Yan na guys, painom na. Teng asila pa. Mag-isa. Okay. Tamigi. Naglingi-lingi. Nanglingiw-lingiw man. Lingi-lingi. Galingiw-lingiw guys. Nalingaw ang Kimyat. Sudlasik tarang imong hair. Maldita ning bajiha. Isa-isa. Kaya imo naman gi. Kabayan ng laki. Ikaw naman yun nga bazos laki. Dari-ngari. Dali. Nah, pastilan. Kasawat sa. Kanan. Kasawat sa. Maria. Ha? Tuhan pa rin ba, Jay? Naglaki, guys. Ipurga na. Purga na slaki. Nah. Tungab, paitir na, paitir wine. Pampaasgilas dong lawas ang mga wanang itong mga buhi. Itong mga bitek. Hala, usik man. Ano pa? Ibutang ta din sa tubig, ipainom nila. Ibutang. Si mama unggoy. Naman kanding. Ha? Wala. Para inom na yatang kanding day. Da, man. Aglaki. Tuhan ta. Okay, so laki na po guys. Sahod. Naman. Sahod. Hindi ko kadal. Hindi kami last na, last. Last na laman rin. Last na laman. Na, gabo na. Dah, pabugas na nila. Kura inom na rin. At least, nakainom sila. Nakainom og Kaya. Bay, purga man to siya guys. Kainom nagbadji. Og karing laki, nakainom na pod. Ngi. Og dapat amo pod rin balbasinon. Balbasinon po nir mo tambok. Kay basigi bitik ni. Mag-vlog na ra ba ko ng Kim guys. Agnan sa isang vlog Kimyat. Kimyat. Bata na naman. Ha. Ako na dyan bata pa ko niya guys dia. First birthday na niya. Saingan sa imong vlog? Liyakin burato. Kimyat ra. Liyakin burato. Taas ka dyan. Manso ng Kimyat kaya dali ra. Yes no? Na my name is Kimyat. Ang sa vlog raman ni mo. Ang imong name nga tinag din sa man. Bayot. Ay, bayot. Ay, maglugoy ta. Maglugoy ta das kaning. Maglugoy dyan guys. Maglugoy dyan ang kuya gizang buhian. Hingaway lagi ning badzi O na. Lugoy ng kuya gizang buhi. Napadag laki. Ang musunod na aron. O na, nasunod na.
Tapos uriyo mo kujog. Ha, day, ma-slide ka, day. Aja na pa das bazi, day. Dapin ka na yung motor. Ay, may motor dito. Ikaw. Dito. Si. Aja katabok, day. Ikaw na yan. Tara ka, ikaw. Magulay ra ba na iya? May puso ng saging to guys. May puso guys sa ito nga pamusuan. Yang gulay yun to ah. O yeah. Kakanaw danahan dyan may mananap. Ano guys. Iha, ano ba mo dagan man? Nagway ng kuya gizang buhiin. Asa ka pa dong? Uli. Uli. Uli ka mag-eat na ta. Anak ka, anak ka? Padaplin ha, kaya na yung motor ha. Ito na hilaylas nanay. Malaag si Zagay sa toilas nanay. Mga anak tapadir. Mga anak tapadir. A few moments later. Guys, padong mi karon dato sa barber shop. Papagabril ka na si Samok, karang kunong alimuta isang buhok. Dati ang isuot. Dati Josephine gisuot ng papagabril. Ano ko na hizag foreigner te. Kasi nagbilong. Ay, agdas kimyat na guys ya. Kimyat. Guys, agamang bibi kimyat tarang kasiksi kaayo. Dah. Ano na? Padaplin pa, padaplin. Kanay mag-oy. Bebe. Hadla ka na to, Kim? Sakay ka na to? Ha? Di ka mo sakay? Siha ka mong kimyat guys, ya. Banu-banan. Saan man guys, mapagupit naman sa papagabril. Okay raman tingali mo pagupit guys, no? Ha? Muot. Ay, sige sa reklamo kay limuot kuno kaadso. Pagupit na laman kay. Sa kaya na may habal-habal guys, wag pa dungar ri. Tama na mi dito crossing kay wa man may mga helmet. Tama na mi dito crossing sa amo. Nagibaklay ra mi ri pa dong. Ila Emans Barber Shop. Alas unahan guys. Mazay pigupit nis mga kalakihan. Ah, grabe silang duhaga. Mag-ama kasi mo nag-shades. Sinaon. Ako naka-shades. Ay. May shades kuno sila ako kunuwa. Masapul niya ng nose kay bahong bintal. Marami dari guys. Dari mo pagupit si Papa Gabriel. Imans Barber Shop. Manas pa Gabriel mo pagupit. Ay, nagpila magpagupit. Pagupit pagkano? Ah, di pa. Kinsa man yung mga bata? Yung mga apo? Kakinsa man yung anak? Dubai. Nangita dahil itong dakang bulanghoy nung. Bulanghoy dito sa Bohol, Bugtokon. Pastilan. Kumukon. Kumukon. Masuk. Mo ni igso ni sila kato kare. Upat di ay. Paot pagka day. Pagupit pagka. Tang paputlan imong buhok. Patub. As father guys. Paot gazad ko na siya. Okay. Limuot channel. Unsa? Mahagbang ba sa taon ka? Ginuo ko dara hambak. Pastila ni bataan ni mo mag-unggoy baji. Si Papa. Si Ilia unggoy baji guys. Kay magsigid ko kat-kat darhi. Tawa kita banjo sa amin. Isa gamitan pa kay erang kadto ka kuan. Paano kayo manok to kay? Anak mo ha. Wa na i-updo mo nang bawal na sa mo.
Eat og mga gahi. Mantikaan pod. Ay, nini-uli pa na ako. Pindah na sa father, guys. Sa isuot eh. Hamay mo haday, hamay mo shades. Suot mo shades. Lero ko. Dari mo da. Nagpapulas ko sa kambay. Magmalis na doon. Ano sa amin? Saday? Paopag ka? Panabuan na tayo mong buhok. Ha? Oo, hindi na agad mamudzi. Dari bentuk balitok yung kurana. Di ako ni kagabig sa siin. Kagabig sa siin. Ang batang liho pa. Nakang to? Siin? Na, mura. Tugon day ka? Bago mag-uban lagi. Tugon man di ay. Na jadi na limot. Piti-piti lagi pagtangtang. Ito mo na rin ha. Tubuhan man sud. Paway sa ta. Hangat pang ka. Paway sa. Good. Tangtang. Tangtang sa paka nasabit. Asa day? Ano sakit? Kanang nga rin Wala sa paka tangtang. magalas to. Magkaanadaan ba to? Magkaandag ba to? Aron na rason na rong operahan. Sakit totoo ah, kaya murag istiple. Sakit. Diyan sa mga tutuloy ko tubo. Ore sami, selamat. Ani ba kay ili mamangga ka naman na lingkuranan? Salamat kay. So much. Cha grabe, gwapo na sa Papa Gabriel guys. Char, gwapo na. Gwapo ko na sa daan guys. Pilingan jud. Pilingan jud. Harami agad sa merkado. Napag ang mga baby girl. Banan-banan. Yes. Gari lagi. Asa? Sarang mga sinyalan guys oh. Mga sinyalan. Kaway sa diha. Tara guys ang mga pasasawang tindero. Tara may nagbaklay guys sa highway. Ay, sa may palitin. Sa man to pa vitamins? Gab? Vitamins? Aw, unsa man? Palit ko na sa vitamins sa isang manok. There is a Fortune Agribit. Suki na gadyan din dani. Suki na gadyan dani guys, dyan palitanan. Pag-abril. O di man dapat dari ilang mga kuans. Naman dapat ilang mga kuan ni seedlings. Ya, tagpila ni ijong kuan. Taong. Ay, pinit na may presyo. Allah, der beda kan taong. Kari pa kay bayulit. Tagpila man eh. Bayulit mo lamiun. Lah guys, palit ko seedling nga taong. Or kubasa to na may kubasa. Wala dapat batong. Tag 45. Pero na may hang batong. Hindi na ko batong. Why pichay? Wapay pizza lagi. Walang pichay. Ay, why pichay guys. Walay pichay. Kami tagtalong. 85 taong. 85. Pisa ora. Ha, hamay himungahan dan ni. Kan himungahan. Tanan lagi malit kana. Ah, himungah. Day 55 bari ha. Asa man? Taong? Taw na. Ah, kari 55. Kaniko seeds. Ah, dia guys. Ito rin batong. Ito na matay batong. Adso na ng batong. Kaya ito na ko daghang batong. Ah, Kani? Palit ko dani guys na. Kaya magtanom kog. Talong. Naimingming. Dadag ilang iring. Kaya sige lang mag-ingan-ingan. Ada bawa naglibog ko. Sunod na laman. Kabuti. Daghan ka seedlings dari guys. Sunod na. Nairing day. Ala, dadaan namang kimia tagi yung iring. Sige na, pangamay na ilang iring bino. Na ilang iring na. Na si pangamay ag ilang iring. Lingaw kim-kim sa iring. Okay na, Nana?
Saan? Palo to palo. Sa man? Nasaingan sa imong kuan? Ang Provinciana Music Vlog. Sige. Sa imong channel sa man na? Nako na sa Facebook page guys na to ang probinsya na to. Ang Provinciana Music Vlog. Ang probinsya na music. Di Ambot. Ambot sa to i-promote imong kuan Facebook page. Sige na, mauwaw man sa Nalak mo ko ng advertisement. sige. Sunod na ko no guys, kanalak pa. I-unlock pa ko no niya. Ato. Mita ko, klaro mita ko. Di ko ganahan na ng mita mo. Kasload. Ay sa mi? Ito na mi. Saan yung gawas na hapon? Ang gawas na hangin numero. Ituto pa dir. Mingaw sa skimyat guys. So lakaw-lakaw. Kugihan ka dyan nagbaklay ang batang gamato eh. Kugihan, nagbaklay. Padawang na may uli guys. Kumana pagpalit si Papa Gabbers vitamin sa isang chicken. A few moments later. Diyan na miss bye guys. Wow. Kumana pagligos Papa Gabriel. Wala man ko ka-video gani ka nalubat na maghang cellphone. Presko na. Na madyo na yung pamati. Di na. Alimuot. Managligo guys. Ito bang? Tiya. Hadlik lang ako ganiya guys. Kay hangat man kuno. Ito pa. Di ka malay. Uli malagi. Way klase. Pagkaan nila. Ulis ko yakin waday klase. Pagkaan na. Isa makanag-agi. Tawid. Murang. Lakto des tawid. Sama na kimiat. Sana bi? Sana? Bau. Ay, bau. Bau ko no guys. Bau. Bau na. Bau na. Garangan yung bataan ni. Hangatin ka pa? Iyaw. Hangatin ka ba? Taldo kang hangatin? Ginawa. Pagsuli ha. Lumulakaw. Dali ra ko man sa hangatin guys. Halo. Hunang lang po. Di lamang po mo hangatin. Halo. Hunang. Di sa mulakaw. Dari ka? Bako mo pala. Kaya baga sa guys no, hindi mo na mag-ampo orong maazo. Kimiyat no. Tamang kimiyat lain na pag sanina. Rarab sa ning garaa dito ganiha guys sa barbershop. Amang tapapot dagsang buhok. To kun pinanebo ingon si Ja. Sugot day kadag ingat yung buhok day. Diaw. Yo ni bataan ni. Sao day ginagawa sa buhok? Nga sa buhok. Root. Nubo. Nice ang hair ni Papa tanawa. Nice. Nice kunog hair si Jang Papa guys. Asa mo. Nakuan ka ng tikbalang. Murag tikbal. Sa murag tikbalang. Ay, pa sa imong sanina kay mabuling. Mabuling nas dura. Sa man imong giit? Kuan ka ng halo-halo. Wow, halo-halo kuno. Lamia oy. Halo-halo man. Wow, lamia oy. Nag-eat na kag rice o pa. Nait na. O pa oy. Nani na. Ganin na, o pa man ron. Nas kaya kinkining uli guys, waday klase sila, half day ray lang klase. Bintarong adlaw guys, kay bagagdag lami ka just pamati ron. Di mga sunog agatang tanam og samot. Lagi, nangulis ang pano. Nangulis ang bro kalibutan guys. Hindi pa yung tawag mabuwak kay wa sila maintirong adlaw. Salamat na sa nag-arrange. Si Father ug si Kimyat gahapon sila mo'y nag-arrange dana guys. Si Kimyat mo'y nag-video, si Papa Gabriel dana mo'y nag-paadyon. Giaptan. Bis giaptan na no, uno na inita. Very good. Yes no? Ha? Kin sa misotin. Ano na ba ka nag-brief ka naman? Kung saan na? Patay gud ang kahoy dito oh. To guys. Sabi tang na brown ag isang dahon. Ano kahoy pa mo gani? Ating nanguan ka ng singandan na guys. Kanabitaw nga dagdag na isang dahon. Okay. Sabi ko namatay tungod sa kainit. Yabe.
Okay. Majuron ang panahon, guys. Okay. Kulis ang kalangitan. Bagagdag epekto man kanis katong sunog dito sa kuan pa, Daus Panoramic. Grabe manggang ag sunog dito, guys, sa Daus Panoramic or ag panoramic na ba to? Panoramic to? Grabe kasi gakadug kuan dito, guys. Kadyo o arang ag sunog dito da pa to sang gabi eh. Hala man to i-appeal na nag-upload katong hang nakuhaan da sang gabi eh. Arang jang kuan na sunog dito. Tanaw mi gabi eh. Isa. Datu sada. Kisa may imong uban. Si Kuya Kinkin Mark. Tiaw. Ni. Tanaw day ka. Enggak, kita ka. Nanalang na. Nanalang. Pinuto na pa. Pinuto na. May sula. Kaya tundan na to. Masa guys, tayo tundan na tong hinog. Daghan na. Daghang tayo tundan na tong daghan naghinog. Kauna po po. Kaanak kimyat ta. Tabon. Tabon. Inom lang magtubig. Lapod. Kaan ko na sa tundan, guys. Basin sa kuno sa tabawan. Sige lang pag inom og tubig karon di ka tabawan. Guys no. Ay buat ka po sige kibot tay. Nakhilak lapod eh. Nakhilak lapod. Na. Tubol ko na. Karang luod sa guys basta tabawan ni sa maghilak-hilak. Gitubol ko ma, sakit ng lubot. Ken. Okay, how ba klase ken? Na. Tubol lang tilok ko. Shake. Birthday. Pagsapan nila si Kon. Mojang way klase sila sa Kuya Kinkin, guys. Aman nga ano to? Alam mo. Namart din tapog ka. Mora ko nang wa sila klase, guys, kay birthday sa ilang principal. Ang gingnis ko kin kaya namart din tagakin kay rong lami imong suga. Tapos panda nagsintaw nung kapahapa. Ayaw, be. Sila mga maglakaw-lakaw, parang di kahangatan pa. Ano man na? Hangatan pagka. Pa-check up ta. Ito yung pa-check up. Kon gitungguan ni. Biopsy. Wa pa man mabiopsy to izahang kuan, guys. To izahang gallbladder. Kinahang na to ipa. Wa pod mo yung doktor nga ipa-biopsy. Atong doktor nga bazi pero si doktor kuan mo man moingan ag nag-opera. Doktor Aventurado. Huwag ka hang ipa-biopsy to tapos nagbilaran. Di man. Wa man moingan si doktor, guys, nga ipa-biopsy. Pero katong isa ka doktor, tong baji. Tong isa ro tay nga ni doktora sa to. Kalipat ko sa doktor nga katong baji, guys. Ampun sa Ginoo, way kakulian. Wala ka naman siya, guys. Ganun na sa kayo may kabalhabal pa dong merkado. Sumatong pa-out siya. Masag dali na sa hangatun. Pa-out pagka Kuya Kinkin. Kamudangan mas Kuya Gail. Nagburulis pa maning. Pag-ilis bin, ang sana na mo naman kag unggoy laki. Linggo na rin ang kuya. Maranduhan nga to. Pwede magkamaribot to. Kamu dos Kuya Gail. Pa-out. Tudan mo. Wala iman ba? Pautan na ninyo. Pwede ka bata ka na yung gagbay. Pero mura pang mura pang inday iliyaw. Gamay pa dyan sila. Way ba? Sila ang nuha. Mga upaw. A few moments later. Nagpugo na sila. Grabing sigahan ni Jagas kay grabing kugon diha puro ladya. Rula dyan. Sus Ginoo ko. Sigam. Ganyan yung buhe. Mao lagi. Hala, arang manggazang ugdawa. Guys, arang mangganing kita adari nga ladyo rami samot na dito sa dee. Na. Distansya magkadyo dari na sa mga guys pero malantaw na. Malantaw magbuke. Tingala mo kay nag kuan naman nag san man mura naman ng impierno. Landag na. Ko, hala.
Sayang na nabaw na yung mga tanom, mga kahoy, lubi, impas gazud. Sigurado. Sus, ginoo Pag-iing ko. ka to, dagdana, ganis na idoora da ubos simbahan. Hadlok no. Daw, manggani ang mga Lagi kay dihas na agipid gas dihas mga niaging adlaw daris deus amang deo dato simbahan na tong magigunahan. Diha pa dato nasunog. Arang luuza ka mga lubi kay nga ugdaw in taon. Way na nga salin yun na. wa. Sus ginoo ko hadlok ka jud ron. Hadlok ron panahon na magdaig-daig uma nga nasagbot kay na. Duwa man sila kalibot. Grabe uy jara ni dako na magmaadjog sunog. Ginoo ko maduntag mapaeng na. Di na matabang pod siya bumbirohon kay grabing dako ang ganang bukira diha guys. Padung na just panoramic ng bukira. Na og mo di na paeng na adto nas panoramic ugdang. Ipanat na nga to sigurado. No lagi ginoo ko maduntag mapaeng na. Mao jud. Dapat ti jud ron magduslit-duslit og mga sagbot labi na kay mga ladya ron ag labi na kay mga ladya ag mga sagbot rong panahon na kay grabe init daris Bohol. Sus Ginoo hiting-hiting ag kainit. Mo lagi ag tubig gani nagbuang-buang na pod ag agas. Na wala pa agas. So guys, dera. Ana sigaha guys na. Buntod. Grabe kasiga kajog siga uy. Duka. Agda to mas ang kuan po ana sa una. Duha ka adlaw duha ka gabi. Aga tong sunog. Ay na delikado jud na nga nagas kay dugay mapaeng. Dugay mapaeng kay zaman lepken og sunog. Iya mga na haruson lagi tanan. Uy Ginoo ko. Putkota. Oh lagi jara hala hadlok ka uy.